Unsa may purpose sa atong pagpuyo ni ining kalibutan? Ang ato lang bang pagpuyo kutob ra ba dinhi o adunay usa ka matang sa kinabuhi nga mas labaw pa kaysa kinabuhi sa atong pagpuyo nining kalibutan nga angay gayud pangandaman. Ngayon nga, heaven is worth preparing for. Angay pangandaman kay sa atong ebanghelyo giingon kanato nga inigabot sa hari tigumon ang tanang mga tao og moatubang kitang tanan sa maong hari og kita iyang paminawon, iyang usisahon og ihatagan sa atong ganti sumala sa atong nabuhat niining kalibutana. So, take note nga ang kinabuhi nato dili lang dinhi. Adunay atong gipangandaman nga kinabuhi nga mas nindot, mas labaw pa kapililhon kaysa atong kinabuhi ni ining maong kalibutan. Unya, di man ta makaadto didto. So si Jesus gipadala sa iyang amahan aron kita tubson og sa iyang pagtubos kanato ibuksan niya ang dalan padulong sa langit. So ikaw ug ako gitubos na sa Ginoo. Ikaw ug ako gipasaylo sa Ginoo. Ikaw ug ako gipanag-iya na sa Ginoo. Mao na nga ang season of Lent reminds us who we are. Who you are, who am I before God. We are all saved by the Lord. Saved kita because He loves us. Saved kita because He has forgiven us. Busa, we are of the Lord. Our life is for the Lord. Mona, ang season of Lent is as a time of self-evaluation, a time of self-reflection, a time to make an honest assessment of our journey in this world. Namte journey, usa man atong journey. Kunya kan tan-aw na to nga when we sit to it na medyo sipyat, no? Medyo sipyat ang akong journey. Then season of Lent is an invitation to repent, an invitation to come home. O uwi tayo sa Diyos. So, it's an invitation to return to God. Mo ang season of Lent, giingon pa nila, panahon sa pagpangumpisal. It's a season that we go home to the Father after we make an honest assessment of our journey. Nga, dami ko palang dami ko palang pagkakamali, o dami ko palang hindi tamang nagawa, yung direction ko ay hindi na po. Paano ko ba natin malalaman na tayo ay tama yung ating direction? From the first reading, sinasabi sa atin na, ingon ang Ginoo, ayaw pangawa. Ingon ang Ginoo, ayaw kamo paglimbungay o binakakay. Ayaw kamo panumpa ginamit ang ngalan sa Ginoo. Ayaw limbungi o kawati ang imong isigkataw. Ayaw langan na paghatag og suhol ang usa ka mamumuo. Ayaw insultuhi ang bungol. Ayaw alihi ang agian sa buta. Kunya, ayaw paghimo og dili mataro nga paghukom. Ayaw usab pagdapig sa mga kabos ni sa mga adunahan. Kinunoa hukmi sa matarong ang nga paghukom ang inyong isigkataw. Ayaw panumbalay aron manlibak sa inyong isigkataw. Ni magtinguha sa pagpatay sa inyong isigkataw. Kung may kasilo kamo sa inyong isigkataw, prangkahi siya. Unya, ayaw panimalos o ayaw usab pagdumot sa inyong kadugo. Higugmaa ang inyong isigkataw ingon sa inyong pagigugma sa inyong kaugalingon. Manigingon sa Ginoo. Unya, kini siya is an invitation to live according to the precepts of the Lord. Then, with the precepts of the Lord, our life is guided. But a lot of sipyat.
Mo na nga, ang Lent is a season inviting us to make an evaluation of our journey. Unya, atong hinumduman nga pag-abot sa gospel, ang tanan natong mga actions adunay lintunganay, adunay consequence. If you become faithful to the Lord, then you will receive rewards. If you unfaithful to the Lord, then there is a corresponding consequence that you and I will be finally separated from God. So mao na nga ang atong kinabuhi, this is an invitation to be responsible and to be accountable of what God has given us. Life, skills, talents, material possessions, let us all use them wisely for our eternal home. So, as I said in the beginning, heaven is worth preparing for. So, wag nating kalimutan, ang buhay ay hindi lamang sa mundong ito. Ang buhay na ito is just a preparation. It's just a preparation for a better life, for eternal life. So mga igsuon, ang atong pagpuyo mao ni ang Kwaresma, gitawag kita sa pagpamalandong naapay time. Naapay time to make amends of our life kung sa atong honest assessment daghan ta og ganang palpak. Okay, let's do an honest return to the Lord and let's reform our life. That's the invitation of Lent.